Saan ko na pagpaagi ni kung mga uyab na ta? Ibugi ko yun. Kay, duhar ba ni sila? Kining ko puhon sa lagi ng pagkatao. Iwat kita sa amahan sa mga katsilaon. Muna nga mga babae sa nidiskarte na to. Musaling sila yun. Basta walang damha sa limukoy dahil uyab. Ang nakapan, gusto na kong magminyo. Pero, kinsa sad ka ang akong pilion nilang duha? Sakto, no? Iniyon ko paagi. Ang usa ini dyan ako karong hapon. Nya, ang usa. Karon may ako adtuon. What? Sakto kayo. Ako istoryahan sila na magminyo na ko. Gusto rin kong magpakasal nila. Problema, duha sila. Saan galing pagi? Problema hagi ni. Problema. Pero anong problema ko na? Nga? Pero hindi ay. Bumutso ko. Bahala na. Tuon ako si Inday. Inday Baduday. Sisa tango para bagito eh. Lamiar bagito lubot kung usang uyab. Kaya ang usasan, gamay sa kaigwantoy. Istang yabaga ginakoy. Ngano ang gidoy? Buha ginakoy. Bahala na. Lap! Lap! Uyab! Nakagaya gud ka. Nadugay ko lab kay iba mo magkangakanaan. Busy ko sa balay kay nagamay ko kung mga hayop magibuhi. Andam na dyan para sa atong kaminyoon. Mamay ko nimo karon Domingo lab. Domingo? Ganahan lagi ko ana. Gusto na ko lab nga kanang ako pag-arin mo karon. Akong ipasali ko karon Domingo po sa mga alas 8 buntag. Maabot ang akong mga pamilya. Uban na ang akong mga dakong handa diha kanimo. Kay Tinuod? magtumba ko baka lab. Miliba dyan na. Kamay lang, baka na ihon. Sige, sige lang. Inaana ko ka na ko kapinangga kay asawa talaga ko ka. Karong alas 8 sa Domingo. Alas 8 buntag lab. Sige, sige, Sayo ko to sa Domingo. Mamay ko nimo. Yes, na kay mga 8 mga sayo jud ko mamata anak kay mangligo ko da. Unya lab sa kanaang kasal unya nato. Magtumba ko kabaw. Ayo po nagkabaw. Ano mo? Kayo lang. Kabayo? Ay, magkinabayo tanan lab. Patay. Ano sa ulab? Alimokoy! Alimokoy! Kinsa na labmangon nimo? Ku lab kanang patay. Oh dali ila ta sa. Kanang Hi! lab. Kinsa ni? Ma Lab. uyab sa nako siya. Uyab nimo? Ngano gutaw nag-uyab kag way to Saan pa ka nako nga ako ra imong minyuan na naam lagi kay kuyog lain. Dili ayaw sa. Paminaw sa. Ayaw mo pag-away. Dinani ni siya ha, ang paagi ani. Para nga kay kamo pulos ta mo gigugma. Pulos mo na ko gimahal. Kay tulad ang tinuod lang. Ako wa ko'y lain babaeng gimahal kundi kamo lang duha. Pero galibog ko kung unsaon ako pagpili mo duhang pulos ta mo mga pinangga. Kay may pagbuwapo ko. Pero inani lang. Para yun nga ko kay ikaw mga sawam sige ko nimo Domingo lang gihapon. Pero sa mga alas Dungan 12 ba bibig gihapon? Dungan mi? pangasaon. Dili ko sana magiba pangasawa na ko ninyo ani. Pero inani lang sa para nga wala bitaw mo pa muna ko hilabti. Mga birhin pa bitaw mo song kinabuhi. Ha? Di mo kamahay na ko kay gusto na po ko magbinyo. Inani lang ang paagi nako. Kung kinsay maayo mo sayaw ninyo, maoy ako pangasaon karong Domingo. Aw, maayo kay kon. Okay, pulo mo yung maayo pag-away kay sport lang mo duha. Pero kung ani na siya, kung gusto mo nga ako yung mabana, sayaw, kinsay maayo mo sayaw ninyo, mo'y asawa. Jesus, kasayon. Gusto mo ka mong masawa na ko. Sayo na kay na. Sayon kay na. Kisa may una ninyo, kisa may una ninyo. Oh, ay, ikaw na. Tagaan ka music. Oh. Sige. Oh, kani mo music ko. Yati! Kuna.
Puni pa ko no. Muhaw gini. Okay. Ikaw darling. Easy. Ha. So, oh. Ha. Ara ko. Gunit eh. Ikay gunit. Nice. Oh. Saan ki ko na ay. Patya darling. Patya. Oh. Ya. Wa di mo masawa na ko darling. Mga bati mo kay manayaw mo magalansang. Ay kahila sa dura. No.